1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuya. Nung dyan ka, Koy? Ipalayas ko dito bulag, kuya. Gipalayas, kinidamulag ka naman. Kuni na, namalipan ko ka ng tinda ko dito. Ako sa iyang tindahan. Nambugok mo kang anong namalimampod ka. Alangan, Bing, ang gitabangan naman ako to siyang abri sa iyang kok. Niawas ako ang ginom. Wala na kaya abador siyang tindahan. Na, pero nagdali man siya, Bi. Ako na lang kikit-kit. Kit-kit. Okay na lang ko, pangkit-kit man po na mong ngipon. Pero gipauli bang kuya, Bi, wala na ko trabaho. Tabangin lang kuya paning layaw, wag kay trabaho. Sama na kuya, oy, gusto ko mubalos ato kagtuan kuya. Balos ka? Mubalos yung tako kuya, kanang patabang ko ni mo, Bi. Patabang ka na, busy kay kuno. Awa, mabalik na po kuno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige, tara, ato tong balsan. Sige kuya, nakita na ko siya dito kuya, o balingkod-lingkod na siya. Tara, ito na to. Karon, kiripangin ako to si parang jib-jib o si parang riron. Naimnon ako tugkok. Kabalos, ko anong gawaron. Karon, pantay lang mong gawaron. Karon, laning gawaron, makabalos ko sila ang gawaron. Kaning cook ang gipot nga tuyod. Pantay lang gawaron, deres ang butang nila. Kabalos ko kaning gawaron, dire mo tumagi ron. Dali, pre, ilan ko pre. Makita isa. Look, paring buyit. Agi, diabetes na ba singinom ko? Usa man ning tawhana ni. Hey! Dali sama, dali. Nawag. Kita dua. Butang na mo pre. Ato sa to mas importante tara. Dali sama. Panawag koy. Sama ka. Sayo ni mo nagkukoy pagay panud to. Ay lagi mo pagbuot kung magsakit ko. Ako ra pa milabot. Minsan mo sa mga pre kay ang imong health ba ang pingi pod. Kay kung magkasakit ka adto ka na mo sa pinakalayong ospital. Sige pang mo ako, na si pre sa ama. Taksa mo. Pagina mo. Ikaw ra pre. Inom no. Di kay pre kay mo magdali mi kinay birthday pista mamis tami dagay kok dito. Pista mo? Oh, dili may mo na noy mga turon mi. Suluwa na. Ato sa pre palabi yon, diabeteson jud ka. Raya o, bro, ginagay ka nagtambay rin, naginom-inom mo kok. Turagid ba siya kuya? Sa kaya kuwaon na doon na yung kok ko yan. Kuwaon ni mong cook, bad man na, pero sige tara. Ay, bad ko ganit day ka, tara na. Tara. Sayang ka bitong ko, wala ka biktima ba? Kuy, tara na ang cook ko. Ayaw, nasabat niya, kuya, kuwaan na diritso. Ayaw balaka kuya, kukuha atong cook. Hinaya lang kuya, kanang di sa kabantay ha. Ako bahala ni kuy. Sige kuya. Ha? Tara kuya, kailangan na kuya. Bunaw kayo. Dali kuya. Dali ano ka na inon. Nala dyan tako, kuy. Dali anak kuya, uy. Huwag na pa dyan kayo. Ako na inom. Sige ikaw na. Bilini ko ha. Nasa man ang naong mo yan. Agay! Inom magkuy, lami kayo. Lamig kayo na. No, cook. No! Yati kaya. Tuyo man eh.